Hello guys. So ang mga laagan ng laag sad. So pizza sa Balaton sa Carmen kay panggutom daw sila. So biyaheng Compostela ni karon. Biyaheng Compostela ni karon. So muna akong mga kaubanan mga. So lingaw sa kay murag seryoso na kaita sa atong trabaho. Hindi siya tas itong life guys. So kita mo niya nga ako sa yung balot. May pagkaon na pwede ma-offer ni mo sa mga sir. Ha? Ako na balotan guys. Sana mo balot ra imong display dia sir sa pailayan ni mo ang display dia sir. Chicharon jud ang pinakalamig. Ikaw madam, masama yung mga display ni mo ha madam. Pinaka the best chicharon. Ako na sa Carmen karon guys. Ari ano sabi chicharon ka ba? Bakit? Te, ang ingay mo pag kinakain mo. Gani! Gani! Katawa na ba mi? Ano ba mi? Katawa na. May pamangaon na lang mo para sulit ang inyong Ano lang mo niya mo kamukabuan. Guys, kay lang mga balot diri ang kape. Lamig yung balot diri liwat sa mga natinda ba? hello sa mga tinda, liwat daw ang balot. Pag-gising ka talaga kay hindi pala Ice cream ka ba? Bakit? Lanaya ni mo. Sige lang, kayo niya, mugahin na, ibubno rito. Kano? Shout out kay J Lord. Usay mo ang paano Lord? Gatas na Lord, gatas. Tungod na ako. Iwaan mo Lord. Gatas o kayo napilian. Magpaduka man siguro ka. Magkape ni guys, kay pala man makamatami sa kamaturan na dili day magilami. Usa man tindero na, di man managat siya baligya. Sipog mo na ko. Ay gadto mo na bata ka mo. Uy, mamaya na gusto nila na mag-vlog. Dili man ipasikat niya ang baligya. Ah. Bunawan na daw, bunawan. Bunawan na daw sila, bunawan. Awan na. Abot tayo para sa imo. Ya, karon bunawan ra gyapon. Salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Ang pay motor ni, bye-bye.